Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got turned lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Maayong gabi, mga ikaw, mga kabisda. Excited na po siya si Binky. Dili pa ta magsugod, palihog ko, o comment kung asa ka nagtanaw, o asa ka gikan nga kabisaya. I-share po din sa imong mga amiga, o ipalo kay aron kada gabi na ako'y kauban, mag-uban ta, mga kabisda. Kung dili niyo ma-miss ang akong nightly conversation, mga Bisaya. Kung ikaw isa ka Bisaya nga nilangyaw sa manako sa laing nasud aron magmanimpala, di ba? Humit asa ka karon o asa ka Bisaya gikan. Ako si Tibingki Bisaya gikan sa Misamis Oriental na diri na karon na po yun sa Canada. So, welcome sa Bisaya in Canada Night Talk Show. So, din hiya atong istoryahan ang atong mga tinuod, ng mga kaagi sa atong kinabuhi, atong mga leksyon nga naagian, tinuod nga istorya nato. Mag-share ta o labaw sa tanan mga oportunidad nga makatabang ka nato aron ta nga molambo pa o muuswag sa atong kinabuhi, di ba? Kuhaa sa ang inyong kape diha o mag-istorya sa atong gabi una o karong adlaw ako nasa mo karon. So akong gutan karong adlaw karong gabi una. Usahay ang imong breakthrough nagsugod sa usa ka desisyon, di ba? Kanang tong daghang kay mga oportunidad na mo agi nato pero tungod kay dili man ta magdesisyon naonang mag-miss nato ang atong mga oportunidad. So naamo ko'y kompetensya, but anyway, ang decision nga ang akong usa ka desisyon na gihimo nako sa katong nagkasakit ko na ako'y full-time na trabaho. Pero tungod sa akong challenge sa akong panglawas, dili na nako ma-imagine ba kung saan ako padayon. I am live. Okay, so ang banha kaayo ang akong kauban sa maninta. But anyway, sa pagkasakit nako, ang akong desisyon is mo trabaho ba ko or dili. So ato siya akong gihalad dito sa Ginoo kay tinuod na ako'y trabaho, na ako'y kwarta, pero dili na ako ma-imagine kung hangtod asa lang ko trabaho. So kinsay makarelate makinom sa ko tubig. Kinsay ka-relate diha. No? So, karon taas-taas to nga journey no, duha ka tuig nga disability niya ang ako dayon akong therapy mga 5 siguro gid ka tuig no. So sa dihang simpre no naa man gyud tay mga pangandoy no niya. Nag-worry ka kung unsay imong mapuhi pa man ta na patay pag-asa. So mao ni siya nag-decide ko nga I have to learn something new. Kaya naagitay daghan kog nangaagian nga mga gihimo nga kanang ang tanan natong mga maagian no challenge na nato nga mo learn ta sa atong kinabuhi no. Unya katong akong pag-decide nga kanang bitang magundang ko, so isa ko to sa nga pahinumdom sa ako nga kanang mosalig lang bitaw sa Ginoo nga gisalig ra gid ako, wala na ko'y hope nga maingani ko balik no. Pero ako lang gisalig kay kung naa ako'y rason mabuhi, so naa pa gyud tay pag-asa. Kung naay opportunity moabot sa tuwa, kung dili nato at
akong ipalabay, so ma-miss na to siya. So after nga naka-recover, nag-decide ko nga mag-learn something new kay unsa pa akong himuon. So mauna siya nga kaning akong gihimo karon nadungganan ni na siya nako. Nadungganan ako sa una, pero you know, sometimes naabi daw kay naagig tay best timing nga ihatag sa Ginoo nato for you to do that you really need to do. So mauna siyang nahitabo na ako. Ang nag-decide ko nga muna sa trabaho, kunya dayon I continue my health journey. Akong i-focus na ako akong health journey. Kaya kung naapatay pag-asa, napag-alaon, naapagitay, naapatay kinabuhi na apagitay pag-asa, no? So, akong ikaingon sa inyo nga, kung naay opportunity nga maabot sa inyong kinabuhi, always ask yourself, ask yourself kay kanang kitang tanan manggod diri, no? Ang atong kontra dagid ang atong mula-una ug ang atong mga doubts, atong mga fear. So mao na siya ang hinungdan nga kana kitang di ka maka-move forward. So sa ako, ang ako lang gihimo no sa ko nga daghan kay kog na-miss akong kinabuhi while I'm still active. So while karon nga naginahan kog chance, ginatagaan kog chance nga maka-keep going. So I have to make the best or the most out of it. So then I start learning. So aron dili ko mas asar ako dapit. So I start learning small step at a time. Naamang ko'y like mga brain fog issue, na ako'y mga ingon ana nga mga daghang kay kog mga chronic chronic mga gibati sa tawa. So I keep on asking, I keep on thanking God. Salamat Lord nga ako ani nga chance niya. Kung na ako'y mga sayop, ako na siyang kanang naamang gutay masayop no. Ano ako itong himo. So I have to change. Ako na siyang akong pamalandungan, I think I have to do this and that. So, mauto mga kabisaya, kung kinsay ka-relate ninyo diha, kung unsay inyong mga kaagi, tell your story down below, i-share inyong story, kaya we can discuss all about it mga bisaya. Kaya karon mo may balo, dili mo na ginusara. That's why I show up online to inspire you all, nga dili tungod sa unsa mo karon, dili na mo mausap, naa siya kabalinan. Once you make a decision, di ba? Kay munang giingon nga usahay ang atong breakthrough nagsugod sa usa ka decision. It's only in your decision, okay? And whatever you are now, move forward. Don't blame yesterday. Take a lesson of what you have done for the day before, and because you cannot undone what is done, right? So usahay usa ka decision rigid ang makausab sa imuhang kinabuhi. So, comment down below kung unsay imuhang gihimo nga desisyon naka-change po sa imuhang life. Alright? Kay aron sa sunod as this live show, by the way, this is my 1 month live show sa night talk show ni Ate Bingi. Oh my God, I can't imagine naka 1 month na ko, but I promise myself to just show up, and I know people can relate, will make a comment below. So if you can relate, make a comment below kung asa ka kabisaya, kung asa ka karon nga naglantaw, asa ka na nasod nga naglantaw, sama ka na ako nga nanikamot para nga muswag patong kinabuhi. Kay basin di ay sa usa ka decision, sa usa ka one thing that one person I can touch, that I can help, that would be a great blessing to me and to an inspiration to all of you. Salamat di ay sa nag-watch, nga naglabay diri sa akong night talk show. Daghang kayong salamat sa inyong uban ka na ako karong gabi una numdumi, okay? Ayaw ibasi ang imong kaugmaon sa imong kagahapon. Okay? Tang adunay paglaom o pagtuo, nagtuo ka
ka o naglaom ka, adunay bagong pag you can start over again, right? Salig lang sa Ginoo, padayon sa pagkat-on o ayaw gayud undang sa imong pangadamgo igsoon. Kay aron mag-ubanta, we grow together, and thank you for watching. Magkita ta sa sunod natong panag karong ugwa ko. Okay? God bless everyone. Salamat sa nag-watch. Shout out. Make a comment below. Where are you watching from? Aron may balok ko kung asa ang akong video ni Abot. O hangtod sunod, bisitahi ang akong YouTube. Ay na ako'y gihimo nga kanta and subscribe sa akong YouTube. Usab og akong business page DE Bingkit Digital. Salamat kaayo mga igsuon og ako mong ipadungog sa akong gihimo nga kanta. Mao ni siya inyo hang ibisita dito sa akong YouTube channel and akong i-play karon. Okay? I'm Still Rising by Ate Bingkit. Here you go. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry Bisitahi akong boxes, sa just akong YouTube channel. Subscribe. I found O, my ay voice. salamat. Online, they gave me Bye-bye. choice.